Gipaluyuhan ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ang umaabot nga lihok protesta batok sa pork barrel. Sa samang higayon, buot sa kanhi Arsobispo sa Subo nga maabot sa katikismo ang mga lugar nga nabaniog ang cyber pornography sa lungsod sa Cordoba ug siyudad sa Lapu-Lapu. King Perez, Sugin Lini. Everybody has a right not to be disturbed. Nagul si Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal sa pagkabiktima sa mga menor de edad nga gigamit sa ilang kaugalingong ginikanan o kabanay sa cyber pornography sa lungsod sa Cordova ug Lapu-Lapu City. Mato ni Vidal nga angay nga maabot sa katikismo ang maong mga lugar aron malikayan ang pagpahimo sa kabatan-unan sa ilang mga ginikanan nga mauunta ang manalipod sa ilang mga anak. If we are trying our best to evangelize them and instilling them the fear of God, the fear of the Lord, then certainly this will not happen. Samtang gipaluyuhan ni Vidal ang mga umaabot nga protesta batok sa Priority Development Assistance Fund kon pork barrel karong Miyerkules. Apan iyang giawhag ang mga musalmot nga himuon kining malinawon. Uyon si Vidal sa pagwagtang sa pork barrel apan kinahanglan nga tunan ng ipuli niini aron malikayan ang pag-abusar sa kwarta sa katawhan. Let them pray to understand the issues and to be able to voice their concern and let the government know the sentiments of the people. Giklaro sab ni Vidal nga wa kini makadawat og kwarta sa bisan kinsa nga politiko sulod sa iyang paglingkod isip pango sa Archdiocese of Cebu. Matud pa ni Vidal nga wala nagkinahanglan og tabang sa mga politiko ang simbahan tungod kay financially sound kini. Did not anyone inquire because when it comes to finances, since we are blessed by the Lord so far, I said I have always in mind about the poorer diocese. King Perez, News 5. Patay ang usa ka maestro sa high school diyang gibanggaan ang tapad dining multicab sa usa ka auto. Samtang lalaki na angol diyang gidumbol sa pick-up ang gimaniho nining motorsiklo. Sugin Libi, Juliet Hainar. Pasado alas 3 kagahapon sa kadlawon dinhi sa barangay Lawaan sa Dakbayan sa Talisay, maayong pagkalumping sa atubangang bahin sa Honda Civic human mibangga sa nagparking nga multicab nga mibangga sab sa usa ka tindahan. Apil nga nadasmagan ang tulo ka tawo nga sila si Martin Moreno, taga Lipata Mingdanilla, John Cesar Zamala ug Malcolm Fernandez, pulos taga Lawaan. Si Moreno nakaangkon og minor injury sa paa. Ang iyang mga higala nga sila si Zamala o Fernandez mao'y nagabihan hinungdan nga daling gitabang sa mga tawo sa dapit ug daling gidala sa South General Hospital sa Dakbayan sa Naga. Upon dead on arrival si Fernandez nga usa ka maestro sa St. Scholastica's Academy sa Tabunok. Ang tatong duha nga kauban ako, naman sila sa tubangan, so basin sila mas grabe. Mas grabe? Okay, naman sila sa tubangan niya, may dasok ba sa kilid. Si Juana Clotecanoy nga taga A. Lopez sa Dakbayan sa Sugbo ang gitumbok nga driver sa Honda Civic. Amo untang gikuhaan og pamahayag si Clotecanoy kay matud pa sa mga tawo sa dapit, wa kini moangkon nga siya driver sa Honda Civic. Kani mga bata gikan sa Minglanilla heading to Cebu City. Padung na po sila ulit nga samtang katong multicab naka parada rato diya sa may dapin sa dalan. Nakit-an sud sa nakabanggang auto kining botelya sa beer ug plastic nga gituohang gisumsuman ang sud ini. Mura nakainom ni mga bata. Siguro sa istorya sa mga nakakita, kusog-kusog gyud ng ilang dagan. Nagapa pa sa Dan Escario habig sa barangay Capital Site si Romel Lato human gidaro ang gisakyan ni ining motorsiklo sa Ford Ranger nga pick-up ni atong Biyernes sa gabi. Giingong puros padong sa Kamputaw ang motorsiklo ug ang pick-up dihang giingong kalit nga minor ang motorsiklo hinungdan nga nabanggaan kini sa pick-up. Ang biktima daling gitabang sa mga rescue team ug gidala sa Tambalanan. Nasuta nga ang biktima nangita sa iyang asawa ug sa maong dapit sa nahitabuan niya kini makiti hinungdan nga siya mihunong. Sa gapas na sa masawa ba na? Nakakita mo naglakaw sa skillet, gigikan ta dito, yung kuyog kami magdungan. Dili, inay ronda, wala mo kung minor, wala ko mo break, kanang balining minor lang ba, inay, kusog mong dagan. Drive ko dito, then pag may talak ni, doon po lang ko, I had to get something off the floor lang ba? Paano na siya, kalit na siya break, kung nakita, may break, pero late na. It was a good thing gani na ako, wa siya na sold sa auto. Julie Tainor, News 5.